Maayong buntag, kabisayan ng Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw. Dinhi sa naginusarang sibianan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kanginan sa Ramon Abutis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad, si Pagtuki Tats Samson. Makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mahigala, Hunyo 21 karon 2014. O ang atong pagaisgutan karong buntaga ang tanaman atong ampingan. Again, ang ato ang topic karong buntaga mao ang tanaman atong ampingan. Apan sa dili pa ta mo padayon mga higala, sa gihapon atong i-greet ang ato ang mga suking tigpaminaw no. Dinhi sa lain-laing isla, sa Bohol, sa Negros, sa Leyte, og pipila ka bahin sa Mindanao area og ingon man sad dinhi sa to ang probinsya sa Sugbo no. So kamong tanan nga naminaw diha hilabi na gyud no diha ni Remy sa paggikan murag gaon na daan sa radio og ingon man sab sa mga kaigsuonan nato diha og kay galaan diha sa Tinaan Naga og ingon man sab sa isla sa Camotes ug Bantayan Island no. So nga nagsunod kanunay ug kaninyo mga higala nga ana diha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay og sa inyong tagsa-tagsa ka panginabuhian, relax og amo mong awhag no sa pag sunod kanunay no nini atong programa kay daghan ta og makutlo og mahibaw-an nga mga lain-lain nga topic no nga adunay kalabutan sa kalambuan sa komunidad. So muna nga karon kuyugi ninyo kay atong pag-isgutan no ang kabahin sa ato ang kalikupan. So karon taud-taud mahigala kuyugan ta sa atong mga bisita aron ilatang sayran no ang mga kalihukan labi na gyud niining pagsaulog nato sa Environment Month no. Hunyo, bulan sa Hunyo mao kana ang pagsaulog o pag-observe nato sa Environment Month. So mo na nga tukba kayo ang ato ang topic karong buntaga kay nagisgot kini sa pag-atiman sa atong kalikupan. So muna nga og husgutan usab nato ang kalihukan ano nga gipasiugdahan sa Ramon Abutis Foundation Incorporated sa Green in Philippines program nga maoy usa sa mga kalihukan aron matubag no kini ato ang kahimtang sa kalikupan. So muna nga labi na gyud nga ato bang masinati no ang El Nino. So mao kini ang mga dagkong mga kalihukan nga pasiugdahan sa Ramon Abutis Foundation Incorporated og uban usab nga mga kalihukan nga anay kalabutan sa atong environment usab ang DENR ug ubang mga local government units no nga kuyog niining ato ang Green in Philippines program Run to Plant 4 nga anha diha manukad sa lungsod no sa Liloan next Saturday na kana sumad karon no Hunyo 28. Apan mga higala amo mong giawhag no sa pag padangat sa inyohang mga mensahe, suwestyon, komento no kabahin sa atong topic karong buntaga o baka sa ato ang programa ipadala lang dinhi sa Pagtuki hotline ang mga numero 256-1679 ug 255-5754. Again, 256-1679 ug baka sa 255-5754. O pwede sa ninyong i-text no ang inyong mensahe pinagi sa ato ang Pagtuki mobile. Ang numero 0933-521-2934. Again, 0933-521-2934 no. So mo kining mga numero mahigala nga diin inyong mapadangat ang inyong mensahe unya ato ning basahon sulod nining ato ang programa og may hinaot mi no nga sulod nining oras ato ni siyang tagaan og higayon mga higala. Okay, so mayon ta og Hunyo sa ako nang giingon kaganina mao kini ang pag-observe nato sa Environment Month. Ang tuyo niini mao ang pag-remind no sa katawhan unsa ka importante ang pagproteher o pagpreserbar sa ato ang kalikupan mga higala. So
di na to, no, atong mga nangaging mga bulan, no, labi na gid atong last quarter of last year, no, nga diin gibisita ta og duha ka dagkong mga katalagman mga higala. Una dito sa Bohol katong 7.2 magnitude nga earthquake og super typhoon Yolanda, no, nga niresulta, no, nga sa pagkalas sa kinabuhi og kadaot, no, sa infrastructure og mga kabtangan mga higala. So mo na nga nini atong pag-obserbar, atong i-reflect, no, atong tagaan og importansya og atong susihon unsa may kalabutan niini sa kanang gitawag natong climate change, no. So mo na nga nining pagdangat, no, sa extreme climatic events like droughts and floods brought about by climate change nya aduna pa El Nino, no, nga mao ni hulga nato karon unsa man ka ang mga impact niini ngadto sa sektor sa agrikultura o kanang gitawag nato og food security. So mao to usa sa mga kalihukan haron pag palapad, no, sa kasayuran ngadto sa publiko on disaster risk reduction and climate change adaptation, mao kining Run to Plant 4, no, sa Greenland Philippines. It is also an event that commemorates the World Environment Day and Philippine Environment Month. So sa maong mga hulga ug mga devastating effects of climate change, especially El Nino, unsa man kaha ang mga paagi, no, haron ma-mitigate ni, no, unya unsaon man nato pag lessen, no, sa impact niini ngadto sa ato ang environment ug labi na gid kitang mga katawhan. So mao kining mga pangutana mga higala nga ato ang sayran, no, sa ato ang mga bisita karong buntaga. Kuyugan ta nila ni Dr. Eddie Liamido, no, ang Chief Public Affairs Officer sa DNR7, ug ingon man sab si Engineer Noel Fornolles, ang Rafi Greenland Philippines Program Coordinator. So kini sila may atong mga bisita karon mga higala ug ilatang sayran sa mga kalihukan nga ilang gipasigdahan ug atong sayran usab unsa man gyud ang epekto niining gitawag natong climate change, no, og El Nino labi na sa ato ang kalikupan, no. So mo na nga awa mong giawhag mga higala to stand by o baka mo apil ka mo, no, nining ato ang diskusyon. So nindot kaayo kung ang inyuhang mga huna-huna ato sang inyong mapaambit mga higala. So amo mong giawhag sa pagpadangat sa inyong may mensahe pinagi sa mga numero nga akong gibasa kaganina og sa ato mga mobile nga numero nga inyuhang mga padangatan. Unya sa atong Facebook account, no, or sa atong Facebook page na atay pangutanan dito nga diin pwede po ninyong i-post, no. Ang pangutana, what can you do to help protect and preserve the environment, especially during this slated long El Nino starting last quarter of the year? Unya ang ato ang e-announcements, no, mo kini ang mga pangutana, what are the plans to mitigate the effects of climate change, especially El Nino, and what can you do to lessen the impact of these climate phenomena? So mga higala amo mo magiawhag sa pagpadangat niini pinaagi sa ato ang pinaagi dinhi sa ato ang programa mga higala. So kaninyong tanan nga naminaw diha, hinaot nga makapaambit kami ninyo sa pipila ka mga kasayuran kabahin ining ato ang kalikupan. So again, once again, ang ato ang topic karong buntaga, tanaman atong ampingan. So okay, magpaabot ang mga higala. Nasa linya ang ato ang okay, si Sir Noel. Sir Noel, mayong buntag. May buntag, Sir Tats. So, sir, una sa tanan, nining ato ang pagsaulog sa Environment Month, no? Karong Yes, Hunyo, ug ingon man usab sa kining pagsaulog sad sa World Environment Day and Philippine Environment Month. Sir, una sa tanan, unsa man ang mga dagkong kalihukan nga pasiugdahan sa Ramon Abutis Foundation Incorporated, Greenland Philippines, nunot niining pag-observe nato
sa buwan sa Kalikupan. Yes sir, go ahead. Okay, sir. Karong June 28, 2014, sir, atong gipasugdahan, atong gilusad kining annual atong event, no? Annual lagi ni siya, sir. Kining gitawag nato Grant to Plant. Ang atong tema karon, sir, is nato po tayo kitawag to Grant to Plant, at the same time kanang gitawag to Grant to Care or Run to nurture, no? plant and run to care. Yes, Okay. tumanggod gi lantaw, sir, based sa projections ron sa pag-asa nga natag El Nino or kaning drought nga coming this karong last quarter of this year until May next year. So tungod ani nga drought atong giusab gamay ang atong kanang gitawag o pananom, no. Ang run to plant may tabo lang ni siya, sir, sa mga mangrove area. So, Okay. katong nasa mga kabaybayonan. So karon tuiga sir, Katamnan- naka-focus ang planting sa mangrove. Yes, Okay. Pero kung arita sa uplands, sir, we tend to do nurturance lang. So watay tanom nga giduso, no, kay tungod aning drought, coming drought. So kung kabantay ka, ang uwan na to karon medyo dili pa gyud matawag nga uwan nga as in rainy season gyud. So natay concern about kung mananom gyud ta, mag-focus ta, there might be a problem later sa atong ipananom kay di siya makasukad, mamatay ra pud siya tungod sa drought, incoming drought. So muna atong gilantaw, sir. So ang whole province of Cebu through the provincial government nag-spearhead ani through RAPI also, no, in partnership with RAPI sa atong gitawag Grant to Plant o Grant to Nurture. Also karong tuiga, sir, karong nga Grant to Plant na to nga event, ma-appeal na pod ang Department of Education through the province, Wow. Cebu province. So daghan gyud ay ang mga ahensya sir nga ni Kuyog haron pag himo nining kalihukan. Yes, sir. Daghan, sir, kay whole province ni ang atong coverage. And even naagod tayo sa gawas pod, no, natay mga provincial event nga may tabo dito dapit sa Davao, Compostela Valley, niya ugban pa. So anyway, mo-focus ta dinhi sa Cebu. So muna atong that is next week, sir. Next Saturday Sumad na. karon sir, sumad karon. Sumad karon, no. Yes. So naanatay muna na atong gilantaw nga big event sa Cebu. Unya ang atong host karon nga gitawag sa central event ato sa Liluan Mananom, no. Okay. Grant to Plant o Grant to Nurture. Okay. So ang host sa central event is ang Liluan LGU. Sir, nganong liluan man ang ato ang napili karong tuiga sir? Actually, sir, ang atong pag-host manggod sa kanang central event, magbalhin-balhin ta. And from 2011 to 2012, 2013, mag-usab-usab. So, nagka-host na before ang Talisay, nagka-host na ang Naga. So, karon mo pa tinghug ta diri dapit sa norte. So, liluan ang atong napilian nga mo na po'y mo-host, no, sa central event. Nya gawas pa sa, sir, ang liluan pod is naaman ang mga basic, no, nga mga giset nga tamnanan na LGU mo support. So in effect okay ra gyud nga sila ang mo host sa Run to Plant sa central event. So meaning to say sir, karong mga panahon na ready na ang liluan para sa Yes, maong sir. dakong event, ha? Ready. More than ready, sir. More than ready. So Alright. We thank for their support for that sa mga preparations, sa planning, na in terms sa logistical also. Ato sa ang ipahibaw nga ang probinsya ani is nihatag pud og full support, no, to the governor. Governor June Davide. So we are very thankful for them to that support, no. Okay. Ingon sab sir, no, magpasalamat sa ta sa suporta pod ni Mayor Joke Frasco, no, sa liluan. Yes, sir. Yes. Yeah. Dako gid kayo siya yung support, no, niya. We are also very happy sa naitabo pod in terms sa support niya sa programa about environment niya sa LGU mismo. Usa mo guna sa mga point agenda niya, and I think kung maadto tagliluan karon, you can see dako yung diferensya, no. Limpyo na siya. Yeah, you can see nga daghan na ilang gipanghimo before nga makita na. Nakita na, and hope makasustain ang LGU niya. And take LGU manggod is Kaiser, kusgan sila in terms pagpadagan in terms sa environment program. So ligon nga pagpadagan. So sana silang support strength. also sa di lang sa executive, sir, in terms also sa executive o kining legislative nga support. So na mga ordinance dayon nga himuon na to support their program. So in effect, in tandem nagkaiusa sila, no. So mas dali nilang active yung pag-execute. kay nang liluan sir. In fact, gahapon dito sad ko whole day ko nila dito kay naata nagpahigayon ta og training pod, no, sa ilahang disaster response team. So active yung kay na sila. Sir, balik lang ko gamay, ha. Giunsa man ni pagsugod sir ang kuan ang Run to Plant kanung namugna man. Unsa man gyud tumong niini sa Ramon Abitis Foundation
Actually, incorporated, ang sir? run to plant, sir, usara ni siya ka marag approach o sa ka platform, no? Kaya ang pinaka main nga program ni is Green in Philippines man. Ang run to plant lang gihimo siya sa ka approach nga ang bisan kinsang mga tao maka-appeal, no? Sa pag hatag o kay gayunan nga maka-appeal sa pagpananom, no? Kay anyway atong coverage is probinsya man. So kung asa ka nabilong karon, kung naka sa Argao or naka sa Sugod or Bugo, through the plant run to plant ka segment, so maka-appeal ta. So dili bitaw kay nga central event ra magud layo mo ito. But this time bisan kinsa nga yanong mga tao maka-appeal ta tungod kay localize ang atong pag-implement sa run to plant. Even diri gani sa Liloan sa natay gitawag nga purok system. So dito po sa mga kadaydayang mga LGU na to, namatay gitawag og barangay based system nga run to plant. So katong mga na-establish nila mga tinamnan kaniadto mga kahoy, pwede nilang balikon or kung naay mga mangrove areas nga available, they can do to help, no, nga maka-appeal sila. So dugay-dugay na gini siya, sir, na Yes, sir. Unsa may mga kalahian na karon, sir, sukad sa pagsugod hangtod karon na abay mga changes tang nakit-an tungod sa pagpadagan sa run to plant. Yes, sir. Go ahead. Ang karon lang, sir, ang nakalain lang kay atong gipahi ayon, no, atong giuyon sa klima, no. So ang gilain lang gyud karon kanang ginatawag run to plant o kanang gitawag og run to care for the plants. So Okay. kay mag-drought man lagi ta, so atong usbon pod na atong gamay nga tema, so atong usbon atong himuon kay haron nga murag mabuhi gyud atong gitinanom. So nya this year nakuha gyud nato ang support pod sa DepEd Cebu Province for this program. So we are expecting all school administrators to support sa 100 districts, na matay 55 districts ng elementary, sir, o 45 districts nga high school. So we expect their support to this run to plant this coming June 28. Sir, unsa man ka-importante ang pag-appeal, no, sa katawhan ni ining ipahigayon nga run to plant 4, sir, karon Dako tuiga? kayo, sir, no? Una, duha ka punto. Itawag na to og awareness. Ikaduha ang itawag na to og ownership. So kung may tag-awareness tungod kay kung mga pilta, so we are aware. Since kita man po ni appeal niya, kita ginananom, we own that. So kung kita magoy mo marag nagtag-iya, sir, marag mahingawa bitaw ta nga ugma di kinalang balikon ako. So nakoy ownership nga ako am ko to naka-contribute ko dito na po baka propagate sa tanom or diri nakatanom kog lima. So that's my contribution to this event. So that's my own participation to that event. So since daghan man tag na reach out, so ang awareness ba. So na-aware sila from top to bottom, sir. So kay naman ko gitawag og barangay based system. At mga estudyante po ma-aware sad. Daghang sektor nga involved, sir. So in that case, ma-aware ang daghang sektor. So ang ownership sa is appeal ang daghang sektor. So in effect, ang ownership is di bito kay di lang mahitabo sa una, sir, kay murag after run to plant wala. So, it's very important nga we own it. Sir, unsa man pag-appeal, no, sa mga tao niining kung naibot mo appeal, no, niining run to care and run to plant this year, sir, unsaon nila? Actually, sir, nanawag, no, kung unsaon pag-appeal. Ato lang ikahangyo, sir, because since province-wide man ta, kung asa sila na karon, kung asa sila nga murag duol nila, pwede they can coordinate with the LGU, namatay mga focal persons dito sa run to plant. So dito sila manawag or they can coordinate with DepEd sa ilang mga school administrators kung asa sila. So aron nga kung asa sila karon dapita, dito na lang sila mo coordinate and join the activity. Sir, katong mga wala, no, nga di gyud maka kay naasiguro sila sa ilahang lain-lain nga mga lugar, unsaon man, no, kaha, sir, ang imong idea, what can other people do to help in protecting and taking care of environment, maski naa sila sa Negros, naa sila sa ubang dapit, sir, unsaon man ka ini idea, sir, para matagaan sila og idea pod? Okay. Actually, sir, daghan man tag ma-contribute, no, not just even gani ka ng pagtanom usara man as contribution na to. Atong goal man gud is to arrest CO2, excess CO2 in the atmosphere. But kung tanawon po nato, daghan tag i-contribute. For example, sa waste segregation. Kung nata karon sa itong mga balay, try to segregate kanang biodegradable o non-biodegradable. So, sa mga biodegradable, katong mga malata, they can also contribute to that, no? So, kung atong
kung unsay gi-practice sa eskwelahan ato kung pwede ato sa di-practice sa atong mga kabalayan ba. So parang atong mga bata, they are taught already on waste segregation, so they can contribute. So kung napunta diha mga available ng mga tamnanan, kung pwede ato i-open sa katong mga kung kinsa nga LGU or DepEd nga school administrators nga atong i-appeal no nga kung pwede ato matamnan nga mapabalik na to siya. Kuan ba? Mapabalik na to ang kakahuyan nga magkatabang unya later. Kay gusubat na magugay ni atong lasang sir, so we need to rehabilitate sa atong mga kalasangan karon. Sir, in return no, labi na gyud sa mga Liloanons, labi na gyud sa pag-promote no sa sustainability of this event, unsa may ilahang makuan sir? Unsa may ilahang makuha pod no sa taga Liloan, labi na gyud niining pag-host sa maong event? Actually sir, ang dako kay sila makuha ani kay gawas lang kabalo to sir nga ang Liloan magud nasa sila sa stage nga ang awareness bitaw nakaabot sa purok. So in terms of sa pag-implement sa program is kay daghan naman sila na aware, daghan na kay sila na organize nga mapurok, nga purok system man sila. So mas gamay ang purok sir, mas gamay pa maguni sa sitio. So in that level, tungod sa kay naka-purok base sila, dako kayo makuha sir, dako impact kay in terms sa pag-implement unya ini naara mo na po kataw, you can implement on your own. So pag monitor po sila ra po mag-monitor, and they can also kay sila ra po nagtanom or kasi sila na po mag-protect. Mo na importante sir. So with this kanang gihimo sa Liloan bitaw nga nindot kay siyang best practices ba, no? Best practices in terms of environment program. So nindot siya. Ang impact niya is dako sir, dako gyud kayo. Yes sir, kanang imong pag-imbitar sa mga katawhan nato sa pag-appeal. Yes sir, go ahead. Okay, ato lang gihangyo sir kay ang tanang Cebuano, mga Subuano nato mga kaigsunan nga kung pwede karong June 28 mo coordinate kita or mo appeal kita sa atong gitawag run to plant or run to nurture or run to care niya kung asa ta dapit karon dinhi sa Cebu, coordinate lang sa atong mga local focal persons sa LGU, local government units, or through DepEd. Kay sila ray mo hatag ninyo kung asa mo dapit nga pwede maka-appeal sa atong run to plant. Tulang gihangyo sad nga kung pwede mohatag nato ning tagaan o pagtagad kay actually kung tanaw nato ang atong contribution to this event annual ra maguni siya, but just one tree nga atong matanom niya atong mag-grow dako na siya matabang sa atong kalikupan sa nga mapabalik nato to normal. Sir Noel, salamat kayo sir sa imuhang pakiguban kanamo karong buntaga sa atong programa. Haway sa payan sir. Salamat po sa oras sa gihatag dato. Thank you kayo. So, mga higala mao kadto si Sir Noel Fornolias no sa Ramon Abitis Foundation Incorporated Grain in Philippines program. Siya mo i-coordinator. Mga higala mo break una ta alang sa pipila ka mga mensahe ug mga kasayuran. Kahibaw ba mo nga no gisaulog sa tibok bulan sa Hunyo ang Philippine Environment Month? Ang Philippine Environment Month gisaulog sa nasod matag Hunyo. Subay sa Proclamation No. 237. Ubos sa administrasyon ni kanhing Presidente Corazon C. Aquino. Lakip sa tumong sa selebrasyon mo ang paghatag o pagtagad, lakip na ang pag-awag sa katawhan nga aktibong manalipod sa kinaiyahan. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakaawahing kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Mutabang ang Aboitiz Foundation Incorporated kun AFI, Social Development Arm sa Aboitiz Group, ug Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun RAFI ngadto sa Ormoc nga anaa sa Sidlakang Bahin sa Visayas nga usa sa mga gigusbat sa Super Typhoon Yolanda. Ang maong tabang naglakip sa pagpaayo sa naguba nga duha ka andana nga edipisyo sa Technical Education and Skills Development Authority, Contesta. Subay niini, magpadala ang AFI ug RAFI ug grupo ngadto sa Ormoc aron pagsusi kung unsa pa ang mahatag nga tabang sa nangagusbat usab nga mga tunghaan sa lugar human sa Super Typhoon Yolanda. Kahinumduman nga ang AFI ug RAFI nangulo sa pagpaayo ug pagpatukod og mga bag-ong tunghaan sa amihanang bahin sa Sugbo sa pakig-alayon sa apektadong mga local government units ug parent-teachers associations. Sa laing bahin, nakadawat og 295 ka nominasyon ang RAFI alang sa ika-6 nga hugna sa RAFI Triennial Awards kun RTA.
97 ubos sa Outstanding Institution category, samtang 198 ka nominasyon alang sa Exemplary Individual category. Unang gianunsyo ang pagtapos sa nominasyon ni atong Disyembre 15 sa niaging tuig, apan gilugwayan ang deadline ngadto sa Mayo 31 karong tuiga. Matud pa sa RAFI Senior Program Officer for Citizenship, Leadership and Governance nga si Melian, tumong sa maong lugway ang paghatag og higayon sa katawhan ilabi na kadtong wala nakaabot sa deadline sa nominations tungod kay nagtutok sa relief operations human sa duha ka kalamidad nga nahitabo sa tapos sa 2013. Ang RAFI Triennial Awards nga ipahigayon kausa sa tulo ka tuig mao ang nagunang Social Development Awards sa Kabisayan ug Mindanao. Ug mao kini ang mga nahitabo karong semanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini sa pagtuki GG, mayong buntag. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Once again, mahigala, amo mong dapit no sa pag tampo no pinagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe dinhi sa atong programa sa inyong mensahe kabahin no sa atong topic karon ang tanaman atong ampingan ug pinagi sa mga numero ang ato ang patuki mo hotline ang 256-1679 baka sa 255-5754 nga to ang pagtuki mobile 0933-521-2934. So pinagi niini padangat inyong mga mensahe unya tagaan na tog higayon no nga atong basahon sa ato ang programa. Okay, nana sa linya karon si Doc Eddie Llamido sa DNR7. Doc Ed, mayong buntag. May buntag ka mo sa chat o may buntag po sa atong mga tipaminaw karon. Yes sir no. Nining bulan sa Hunyo sir ato na sa ning gi-observe no ang Environment Month unya ang Yes, sir. pag-observe sa World Environment Day. No? So sir, una siguro tong pangutana, unsa man ka importante no ang pag-observe ni ining Environment Month. Okay sir, ang kining June magud sir gi-declare ni then President Aquino nga part 1 nga Environment Month. No? So ang ato ang objective gid nato sir is atong i-increase ang awareness sa mga tao nga unsa ka important ang ato ang kinayahan dili lang sa pag-ensure nato sa ato ang na malikayan nato ang mga disasters at the same time contribution pud nato sa ato ang economy no kay kasagaran sa ato ang sources of for example food nato ansa man nato makuha sa ato ang kinayahan. So ang ato ang gani ang ato ang theme karon no ato ang pag-celebrate ato ang Environment Month is kining raise your voice not the sea level. So ang ato ang gipahinusgan karon sa government nga atong mapatas-an pa ang kining knowledge, awareness o even kining tawag na to participation no or involvement sa atong mga communities o sa ato ang mga stakeholders o atong mga general public nga mahimo silang aware sa kining ang impact no sa ato ang climate change kini ato ang sea level tungod kay kasagaran sa ato ang mga maapektuhan niini kini ato ang mga coastal communities o mga coastal areas nato. So ang gibuhat karon sa government usa sa mga programs niini para ato ang ma-address no ang usa ka mga impacts sa climate change. Mo ni ato ang National Greening Program o kining massive reforestation or greening program sa nga gibuhat karon unya doon na tayo mga geohazard mapping na atong gi-delineate critically ang kini mga areas nga prone to mga rain-induced landslides and flooding. Gani ang karon ang natay gitagaan tag deadline karon by June 22 Monday mahuman na to atong mga 12 towns ng mga Yolanda to areas sa matagaan na to sila o kining mas detailed pa or thorough na findings o recommendations kung saan nga mamahimong safer ang ilahang mga komunidad. Kunya
doon na tayo daghang mga activities sa classroom atong gibuhat karon sa Environment Month. Gani katong World Environment Day na itong June 5, doon na tayo mangrove planting o coastal clean out sa Inaburan. Unya, this week po, today, doon na tayo exhibit karon sa SN. Unya, ang ato ang more on kini mga climate change adaptation mitigation practices, mga approaches nga ato ang gi-showcase dili lang sa DNR, lakip na po daling mga partner nato nga mga industries nga ilang i-show no, i-showcase ang ato ang ilahang mga programs and activities nga somehow would address kini climate change adaptation mitigation. Unya on Sunday, doon tayo second run for the rivers in cooperation sa ato ang Cebu Chamber of Commerce and Industry. Unya, ang kini sa purpose ni ini, ang proceed sa maong run atong pag-assist no sa kining rehabilitation nato sa atong mga water bodies, mga rivers, mga creeks. Unya, doon na tayo ang Rafi very active kayo sa kanano nga activity na to sa Environment Month.